Aha, nakato si Lampoy ha. Mingaw na ko atong mata ba? Dad! Oh! Lampoy! Uli na ko, Pastor Roy. Naamulay ka niya! Ikan ko Davao, oy. Uli na ko, kita naman kibuloy. Nanong yan? Ito nga man ka diha sa aning kahoy. Laki, Pastor Roy. Tagaan Ano ba? ko gahom kibuloy, oy. Nakuyawa, gud nimo hay. Lusot man ka ng... Oh, naman lagi kay ID. Unsa man imong ID? Oh, ID nito, Pastor, sa iyang kingdom. Uli na ko, oy. Mao ba? Mingaw na minimo ay may kay ulay ka. Balik ko po yun, Pastor, ha. Ulagi. Alam ko kita kibuloy, oy. Ay, Wala ko pero may daw. kayo raw na ko'y kauban. 10 million ba? O gawas na diya. Pastor, Dan, yung Ata tulad ka. Maniyod to sa ta.